The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 4, verse 8, I will both lie down in peace and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Proverbs 21:31, the horse is prepared for the day of battle, but deliverance is of the Lord. Proverbs 29:25, the fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Psalm 23:4, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Isaiah 26:3-4, you will keep him in perfect peace, whose mind is stayed on you, because he trusts in you. Trust in the Lord forever, for in Yahweh the Lord is everlasting strength. Matthew 6:31-34, therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day is its own trouble. Before we start our Bible study, nining adlaw, sama sa nandan, ato karong gamiton ang prinsipyo sa 1 John 1:9, agyo pangandam sa atong tagsa-tagsa kakalag. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, ikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong tagsa-tagsa kakalag, pinagi sa pagsugid sa tanan natong mga salang nabuhat ning adlaw. Aron kini dili mahimong babag o makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Aron makalihok ang ministry sa balaang Espiritu Santo. Pagtudlo ka nato sa kamatuoran. Busa, let us now go to the principle of 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, the issue you are facing is not confession of your sins. It is using your volition or free will nga imo kanang gamiton sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong bugtong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa mangandam tas tong tagsa-tagsa kakaugalingon pinagi sa hilom nga pagampo. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo, nilayan usab nga adlaw, nga imong ipadangat ka namo. Buhi pa kami ni among lawas karon, gumikan lamang sa imong grasya. Salamat o Dios sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makausampa, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum
Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, fellow believers, kaninyong mga kaigalaan nga nagasunod ni atong ministry. Welcome. Giabi-abi kamong tanan o padayon kita karon sa atong duputan sa pagtuon bahin niining plan of God. Plano sa Dios way makatupong kini ang labing bililhon sa tanan. The best and the highest plan that God prepares for every children of His. Tanan nga mituo kang Ginoong Kristo nga ilang manluwas, kitang mga magtutuo. Dupot sa paghisgot pagtuon niining plano sa Dios. Busa ato na maghisgutan. Okay, din ni kita muhunong kagahapon that si Ginoong Kristo namatay siya sa makaduha dito sa cross, physical o ang spiritual niyang kamatayon. It was not his physical death that saved mankind, but his spiritual death. Moto'y nakaluwas sa mga katawan nga mituo kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas. Kaya binimo, sa dihang si Ginoong Kristo dito sa cross, gilansang nila, gipadupa nila sa maong cross. Samtang siya nagabitay dito sa cross, ikaw ra gayud ang iyang gihuna-una. You were on his mind. He even became a worm for you. Nahimo siyang od for you and for me. Matod pa diha sa Salmo 22, versikulo 6, but I am a worm, a reproach of men, and despised of the people. Now, di man si Ginoong Kristo ra o lamang mao ang manluluwas. Naibaw ka bang unsay nakapakalifikar kaniya nga manluluwas? There are three things that I would like to mention. Three things lang una that made him qualified. Was siya imputed Adam's original sin? Was siya makapanunod sa salang panulundo ni Adan? O ikaduha, was siya manag-iya o kinaiyang makasasala? Wala. Wala siya matapti, wala matapot sa iyang kalawasan, wala. Ikatulo, wa gyud siya makabuhat og bisag gamay na lang sa personal. He never committed a single personal sin. O gawas pa niya na, siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the kaliwatan sa mga katawan. Okay? In fact, he was the only member of the human race nga hingpit. Kung ibalik ka na, kay may nungdanon pagayo ka ng maong doktrina. He was the only perfect member of the human race. Wala gyoy lain. Ug sa didto pa siya sa cross, tiyabaw siya sa pag-ingon, tetelestai, it is finished. Kaya ang kaluwasan gisangkap na sa Dios kaniadto pa in the past. Uban sa resulta nga this will continue to be provided in the future. Diha sa Hebreanon 2:9 nagkanayon kini, that he by the grace of God should taste death for every man. 1 John 2:2 nagaingon usab, and he is the propitiation for our sins, and not for our sins only, but also for the sins of the whole world. Namangutan na rin ko nimo. Yun sa manimo pagkasakop sa imong panimalay. How did you become a member of your family? Tubag, by birth. Di ba? Pinagi sa paghimugso nimo. Pinagi sa imong pagkatao. In the same token,
How did you become a member of the family of God? Yun sa manimo pod, pagkasakop sa harianong panimalay sa Dios. Also by birth. Di ba na? Pulos kini pinagi sa atong paghahimungso. Now, diha sa Galacia 3:26, nagkanayon kining pulong sa Dios, for ye are all the children of God by faith in Christ Jesus. Pinagi sa pagtuo. Diha kang Ginoong Jesucristo. Nahimo kamong mga anak sa Dios. Diha sa 1 Pedro 1:4 nagkanayon sa kini, nga doon na kamoy panulundon nga gireserba dito sa langit. We have an inheritance reserved in heaven. Kining maong panulundon, wa basihi sa mga binuhatan, wala. O dili ang gibasi ni dili ang mga binuhatan, kundili pinaagi sa pagkatao. Pagkahimungso. Okay? Now, timan ini, kaya atong gisgutan, may tungod man sa plano sa Dios. Ang plano sa Dios runs everybody's life. Okay? No one can escape from it. Wala. Why maka-eskapo sa plano sa Dios? Muigo gyud sa tanan. Now, there are 3 kinds of truth na hinumdum ka sa akong gisgutan some time ago. There are 3 kinds of truth. Ang naguna nini ang mga balaod sa Dios nun nga mga katukuran. The laws of divine establishment. Muna una. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan, alang kinis mga dili magtotoo. The gospel is for unbelievers. Ug ang ikatulo, mao ang Bible doctrine, pulong sa Dios, alang kini sa mga magtotoo, for believers. Now, mangutana na po ko nimo, ha? Magsige kong pangutana nimo. O tingali mangutana ka kanako. What do you mean by God consciousness? Unsa may but pasabot ini imong pagkasayod sa mong kaugalingon, pagkaalinggat sa mong kaugalingon, nga buhi ka, nga naginhawa ka. Okay. So, unsa may but pasabot? Mangutana ka. Now, this is a point that every human being makabot niya sa iyang kinabuhi. Makaambot ba? Usually at ages 2 or 3 and up. Okay. A person nga anay negatibo nga pagtagad, ngadto nining tulo ka mga matang sa kamatuoran nga kung hisgutan di balang dugay nga gilista diha. Kining tawhan na negatibo ang iyang pagtagad ngadto nining laws of divine establishment, the gospel and Bible doctrine. Kining tawhan na is dishonest. He is not only dishonest, he is stupid. And he is just wasting his life. Thus, kining tawhan na miserable. Nga buot ni Satanas nga maoy iyang kahimtang. Satan wants him to be miserable. So, tingali magutanan na po kakanako. Kinsa man ni si Satanas. Okay. Na may daghan kaninyo pa, nga pag yun malamdagi ba ini. Kinsa ning kaaway sa Dios. Nag-una, yun ning kaaway sa Dios. Kini si Satanas. Nahimo na ng Satanas. Gikan mangunis original nga pulong nga syatan. Kung sa may but pasabot syatan, kini nagkahulugan o tigsumbong, tigkiha, o kaaway, ka-accuser or adversary. Kay sa in English, kini ko si Satanas is the arch enemy, avowed enemy of God. Ug kini ra ba siya, doon na siya tumong alang sa matag sakop sa kaliwatan sa tao, ug kining iyang tumong, his goal is nga iyang babagan
ang mga dili magtotoo to prevent unbelievers from believing in Christ. Mauna, dili buot si Satanas nga makadungog ang mga tao sa maayong balita sa kaluwasan. Tumo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, dili siya buot nga makadungog, makabati ang mga di magtotoo. Kay sa diha makabati sila nini, mugamit naman sila kabubuton. Mutuo ba sila o musalikway? You see? Nakaroon kung mutuo. Magkagot ang mga ngipon ni Satanas, ni ana po ning tuwa na hindawat. You see? Magkagot. Mapungot gini siya. So mao na ang iyang tumong ngadtos mga dili magtotoo. Apan alang kanatong mga magtotoo, napod siya tumong. Satan has also a goal for believers. Unsa may iyang goal? Unsa may iyang objective tumong? To prevent us believers from studying God's Word. Mangita gini siyang paagi nga mahunong panilitan kining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ni ining ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. Iya gining babagan, undangon nila niya, aron di na makadungog pa kadtong mga magtotoo nga positibo, mainiton, makugihon, bukal-bukal ang ilang pagtagad sa pagtuon, pagkaton sa pulong sa Dios. Dili siya buot niya na. So he tries to look for any means nga babagan kitang mga magtotoo sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Aron sa ingon niya na, dili ta makatubo spiritually. Kasabot ka? Mao na iyang tumong. Satan wants believers to become miserable as he is. The most miserable creature kini si Satanas. Inumdumi itong prinsipyo, misery loves company. Nakaroon. Ang relihiyon, musod ni relihiyon, kini mo paborito yun ni Satanas. Kay epektibo man nga hinagiban niya, leading unbelievers to spiritual blindness and confusion. Buot niya nga ang mga magtotoo. Kita mga magtotoo, iyang libugon ta. Kunya, iyang kanang lubugon yun ang kamaturan. Aron di na makakita ta sa unsa mga kamatuoran sa pulong sa Dios. Buot lagi siyang mamiserable ta sama niya. Misery loves company. So, apan, naibaw ka naman nga ang Kristyanismo, kung bahin na sa kaluwasan, humana ang kaluwasan. It's already done. Ibaw naman tayo niya na. Samtang diha sa relihiyon, ang kaluwasan still has to be done. Kinahanglan, paningkamutan pa gina, kabuton pa gina. You see? Kaya ibaw naman ta nga ang kaluwasan, gasa kini nga dawatunon. Dili kini tumong nga itong kabutonon. Salvation is a gift to be received, not a goal to be achieved. Now, if we could earn our salvation, si Kristo would not have died to provide it. Basta, di na ito kinahanglan. Now, you can have tons of religion without 1 ounce of salvation. Now, naigiingon nila, it has sense good. No one is so good that he can save himself. No one is so bad that God cannot save him. It makes sense. Kaya ang plano God sa Dios, alang sa mong kinabuhi, gitabas ni sa Dios, alang ragyod kanimo. It is exclusively tailored for you. Di man ang plano sa Dios, alang kanimo, mo'y kinalabwan, kinatasan, the best and the highest. Huwag makalupig, nining plano sa Dios. Kinsa may nagmugna sa plano sa Dios? Ang Dios. God the Father is the author
of the plan. God the Son, si Ginoong Jesucristo, mao ang executor of the plan. Mao'y nagatuman sa plano. Dito gud siya, namatay gud siya sa cross tungod sa atong mga sala. Og ang ikatulo nga sakop sa kaning balaang Trinidad, God the Holy Spirit is the revealer of the plan. Akong balikon to, kaya masignawa ka. God the Father is the author of the plan. Siya ay nagmugna sa plano. God the Son is the executor of the plan. Siya ay nagatuman sa plano. O God the Holy Spirit is the revealer of the plan. Siya ay tigpadayag sa plano. Unsa may gisulting Ginoong Jesucristo diya sa Juan 14:6, popular nga bersikulo. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Unya, klaro kaayo ka ng gilatid diha sa mga buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga nagkanayon sa in English. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Na. Yes, sa 1 Timothy 2:5 po, there is one God and one mediator between God and men, the man, Christ Jesus. Dihay nangutana, pila magyoy Diyos? How many gods are there? So, dihay mitubang po, usara God? Only one. Now, how do you know? There is only one. Yun sa manimo pagkasayod. Tubag po dayon. Tungod kay ang Diyos, nagalukop man sa langit o sa yuta, sumao ngawa na'y lawak ni bisan kinsa. Kasabot ka. Because God fills heaven and earth, so there's room for only one. So, mao nga ang Diyos, nagadapit kanimo nga dili magtotoo. Ikaw nga dili magtotoo nagpaminaw niini atong pagtuon sa pulong sa Dios. Gidapit ka, giagda ka, kanang awhag ka, nga mutubag ka sa iyang agda. You see? Mao man ni akong pagbinisaya nining pulong nga stimulus. Ang stimulus God, ako kang iimpluhan. Tagaan ka na akong iimplog stimulus. Yano kayong iimplo. Kanita, magkuha ko sa pitcher nga tubig. Puno ang tubig. Kanang pitcher sa tubig, akong aksyonan na yabo ni mo diha sa imong naong. Okay? Unya, unsa may imong buhaton o ako kang aksyon nagyabo. Natural, either mo likay ka, pinagi sa pagtabon sa imong naong, sa imong duha ka kamot, okay? Or magpatara ka. So, duha ang imong tubag. Either magpatara ka o imong likayan. So, mo ni, ihemplo na sa stimulus. Ang stimulus sa Dios, sa tao, na di magtutuo, mao, nga mutuo unta siya kang Ginoong Jesucristo ngayang manluwas, aron siya maluwas. Mao man gisulti sa in English sa Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Na, either mutuo ka or musalikway. Ug naibaw na kang naay resulta. Kung imong isalikway, ang sa may resulta, eternal judgment. Dayo na nga paghukom. Hukban ka. O itambog ka dito sa linaw sa kalayo. Ang itawag og impyerno. Apan kung imong tuuhan sa Ginoong Jesucristo, imong dawaton, ang resulta, dayo na nga kinabuhi hangtod kang turan uban sa Dios dito sa langit. Mo na resulta. Now, ang Diyos, hingpit. Ang iyang plano, hingpit. Kaya usar,
Ang persona raman nga hingpit mo'y makabuhat, makamugna og hingpit por plano. Ug tungod kay ang Dios hingpit man, ang iyang plano sa atong kinabuhi hingpit pod. Husto? Kasabot ka? God is perfect. Ang iyang pulong perfect. Hingpit. Tungod kay gikan man niya nga hingpit. Ang iya kong mga saad, dili gyud mapakyas. Will never fail. Ngano? Tungod kay iya yung tumanon ng iyang pulong. In fact, pila may mga saad sa Dios. Alang ka na itong mga magtutuo. Ibo kang pila. 7,000 ka mga saad. Saad sa Dios. Alang ka na itong mga magtutuo. Tiyaw mo na 7,000. Unya pila na may imong na kanang di kay saguo kundi ang imong nakatunan. Labiyas kadaghan. Daghan nang kanang gihemplo. John 1:12, but as many as received him, to them gave he the power, volition, which is freedom of choice, to become the sons of God, even to them that believe on his name. John 3:16, popular kayong bersikulo, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him shall not perish, but have eternal life. John 3:36, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not believe in the Son does not have eternal life, but the wrath of God abideth on him. Now, napud sa Matthew 10:32, so everyone who acknowledges me before men, I will also acknowledge him before my Father in heaven. John 5:24, truly, truly, I say to you, he who hears my word and believes him who sent me has eternal life. Romans 8:1, there is therefore now no more condemnation for those who are in Christ Jesus. The phrase in Christ Jesus means the believer is now united with Christ forever. That is according to 2 Corinthians 5:17-21. Now, kini kong kalibutan ng atong gipuyan, the world in which we live, puno kinig mga relihiyosong mga tao. Labihan sa kadagang mga relihiyosong mga tao. Mga tao nga mapasigarbuhon sa ilang mga kanang mga binuhatan, panalitan, ang ilang bautismo. Pagbautismo sa tubig. Now, ang ilang pagpamimbro, pagpasakop og simbahan, ang ilang pagkamatinud-anon, sincerity, ang ilang pagtuman sa napulo kasugo, living by the golden rule, and a host of other works by which ilang gituuhan, ilang gidahom nga sila makasulod sa pearly gates with great pomps and circumstances. Ibaw ka? Ang mga labihas pagkareliyoso mga tao, mga laglag ni. Ibaw ka? They're very lost. Very religious people are very lost. Our Lord Jesus Christ in John 3:7, sige sulti niya, kinahanglan matao kamo pag-usab. Ye must be born again. So, kinsa may kang Ginoong Kristo ngadto sa, paghusay o paglansang na niya dito sa krus. Kinsa man. Who were responsible? It was the religious people. Mga chief priests, scribes, and Pharisees. Kini sila. Who brought our Lord to trial and crucified Him. Mao ni mga tawhana, mga relihiyoso. That is why, paminaw, ang kinalisdang mga tao tudluan, kinalisdang mga taong tudluan, the hardest people to teach, may tungod sa
kamatuoran. Mao tong mga dili magtotoo nga mga relihiyoso, labihan sa pagkadiboto sa ilang relihiyon. Kining mga tawana cannot believe in Christ and His saving work at the cross. Nga naman, tungod kay they are falsely convinced nga igo ra kang mutuo kang Kristo. Dili na igo eh. Alang kanila, dili pa igo ang pagtuo nimo kang Kristo. Aron ka maluwas. Sila nagatuo, they have to work and work and work and work for salvation. Tinanglan, maningkamot ang tao. Manlimbasog. Pinagi sa pagbuhat ng mga mayo. Aron kunuhay, makasulod sa ginharian sa Dios. Ang di magtotoo, paminaw, ang dili magtotoo nga makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, the truth of salvation, apan dili siyang tuo niini. Sama ra ni siya sa usa ka iro nga kanang iya bang iluwa, iyang isuka. He's likened to a dog that returns to his own vomit. Mao ka nagisulti diya sa 2 Pedro 2:22. Now, ang mga di magtotoo, mao'y kinaluoyan, kanang makaluluoy, miserable, dili malipayon, ang gubot ng ilang pangunahuna. They are the most confused people in the world. Ang grabe pa, kining maong mga dili magtotoo, wa sila muangay silang kaugalingon because they have a very low self-esteem. Okay. Now, ato na ipadayon ugma kay murag ning lapas na punta sa atong paghiskot ni bahin ini. Okay? Di nila mo nakita kutob o ayaw kalimot sa sunod nini ugma. Padayon kita nini atong paghiskot nini. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, salamat ning grasya. Among gipahimuslan, ubani kami sa among pagbubuwag. Ilikay kami sa mga kabilinggan, ikaw lamang. Among gisaligan sa among pagkinabuhi. Salamat ni mga pulong sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Are you using the bathroom? Or? Yeah, okay, then. You're going now? Yeah, I need to use Okay. the bathroom. All right. Okay, yeah, we're just on our way over there. Okay. January 29th. You're going na, Day? Yep. Okay, I'll pray for you. Thank you. You'll be all right. Your mom and dad are there already? Yeah, I think so. Okay. Okay, bye. Bye-bye, Day. Lord, please help them.
Ay. Oh. You're leaving now, Robert? Yeah. Oh.